For today's video mga idol, nagsabot na sad ang mga kulungo mga idol nga mga ligo didto sa Tagbubunga Paho Falls. Og kini nga gayon mga idol, nag-drive na ko dinhi mga idol. Og ang akong kamera mga idol mao ni ang akong pagumangkon kining niya sa atubang nako og ako ani mga idol nag-drive ko sa motor. Og puwerte na akong panukod mga idol kay pertigyong pakalisura sa daan mga idol. Dagko kaayong bato dinhing dapita, wala masiminto ning ilang dalan dinhi mga idol. Mao perti na akong panukod og dinhing dapita mga idol padulong nami sa among kaliguanan og sungay day ko ani sa akong pagumangkon nga usa nga naa diri nagpuyo ang mga ginikanan dinhi sa Tagbubunga, Asturias. Og kini pong naguna nako mao ni ang akong igsuon nga usa og ang iyang anak katong nagkameraman ganina og kining usa nga naka-stripe og jacket mao ni ang asawa sa kong igsuon nga laki, asawa sa among kamanghuran. Og dinhi mga idol nitabok nami sa permirong sapa-sapa diri mga idol og giba na gani ni sa akong bayaw ang akong pag-umangkon kay nakasapatos man nya mulabang man mi og tubig diring dapita mao na nga giba siya og kini akong bayaw nagbitbit din sa among kuan amo niyang imnon kining coke og kining sprite ikahuman na mugkaon kay dinhi mga idol nagdala man pod mi og sugbaonon mga idol no, sugbaonon nga yubabs mga idol para ikahuman na mo kaligo mga idol, gutom magid kay na mga idol. Amo ning isugba dito para isuwa namo og naapod mi dala ani nga kanon mga idol para mabusog taon niya dito igabot nato ikahuman igaligo ba. Og dinhi mga idol ang ako pagumangkon nga akong gisungay mga idol perti gini ang katawa kay kuan ko no, habog ko no kayo niya nagsige ni siya hupo-hupo mga idol kay daghan kay mga bagon-bagon diri og mga daat mga idol. Medyo layo-layo pag gini mga idol og diri dapita mga idol naabot na kita mga idol mao ni ang ilang pools dinhi mga idol pagka nindota gyud mga idol. Tinaw kayong tubig mga idol og nag-blue mga idol mao na siya mga idol no, welcome Paho Falls. Makita ra na ninyo diha sa video mga idol na welcome Paho Falls diha mao ni ang falls diri sa Tagbubunga, Asturias. Blue kayo og tubig mga idol og naa pag murag panas nga murag naipultahan sa babaw mga idol og testingan ko gani unta nagkat-kat mga idol dili yun maagi mga idol kay danglog kayo mga idol og kining mga nangaligo dinhi mga idol ako mao na ning ako ang mga pagumangkon mga idol ug akong mga kaila diri sa Tagbubunga nga mga bata mga idol og nagamit din na sila diha og salbabida mga idol no para kuan mga idol dili sila malumos mga idol baka di pa man taon kay nakamaong mulangoy mga bata mga idol ug mao ni siya diri ang view mga idol na mao ni siya murag lungsaob siya gamay mga idol pero nindot gihapon og dinhing dapita mga idol nagsugba nami mga idol kay manay kahuman na mo kaligo mga idol mahuman sa og sugba kaon lang dito mga idol og diha medyo napagod-pagod ginang atong sinugba diha mga idol kay gisigaan man nilag maayo mga idol awa mura na ni gidauban butangan pa og tubig mga idol kay nisiga mga idol mantikaon man kay babuya mga idol. Grabe katambok kini babuya mga idol kay nagmantika og maayo siga-siga og imong isugba mga idol og kini mga idol mao din akong manghod nga laki mga idol no nga nagpuyo diri sa Tagbubunga, Asturias mga idol og kining duha diri kining usa mga idol uyuan ni sa akong uyuan ni sa iyang asawa mga idol og kini ig-agaw niya kining usa kaning naga kuan og kini mga idol nangaon na mi diring dapita mga idol wana tan-awang amo ang kuan mga idol sinugba mga idol perti gintawong pagkalaguma mga idol napaigid og maayo mga idol daot sa mantika ni mga idol grabe gid ka kuan grabe gid ka mantikaon niya ug dinhi ang uban mga idol ang uwaw na sa kamera mga idol mutubang sa kamera mga idol ug ako din mga idol focus lang ko sa video mga idol ug kaon mga idol kay may nang naatay kusog ug naapod tay ika-upload unya og sige na migkaon dire mga idol no. Grabing pagkalaguma gining sinugbaan mga idol mura naman igbuliro mga idol ug dinhira din ikutob ang akong video mga idol no kay motiwas sa migkaon dire mga idol kay murag medyo gutom gid kayo mga idol ning mga ligo ta ning pools mga idol sige na tong langoy-langoy ba migkawas sa to grabing gutom gyud daghan dito mi dire mga idol bibo kay ning kuha na naman mga idol pangaliguan mga idol o napay bata diri nga nagpungko-pungko mao din nga akong gisungay diri ganina mga idol sa kuan dito pa sa unahan mga idol og thank you.